Module time with Ford. Learning shapes and colors. Mga color na ta. Ang pula, unsa gani? Ang pula, unsa gani? Red, Ang dalag, yellow, ang asul, blue, ang lunhaw. green. Good. So, mo na ni siya yam, ginapares-pares, di ba? Nagkatibulaag man ni ang mga color, na ay green, na ay blue, na ay yellow, ay na ay lunhaw, na ay asul, na ay dalag, na apoy, pula. So, mo ni ang gibuhat diri sa pinakaubos yam. Mao ni ang mga pundok sa mga color. So, bisag unsa nga mga shape yam, bisag unsa mga forma, basta pareho siya color, dito nimo siya butang. So, para ani dalag. So, tanang dalag nga rektangulo, lingin, kwadrado o unsa pa man ni diri triangulo, tapuko na nimo siya basta pareha na siya color. So mura gihapon dalag, pula, asul, lunhaw. Ikaw daw. Dalag, pula, ahol, Sunod. lunhaw. Good. Okay. So diri ana pod yam kay unsa mga butang ana sa inyong balay ang magkaparehas og color gidak-on. So, di ba? Tanawon nimo ni, unsa man ni? Gamay dako. Gamay, Kani. dako, Unsay color ani? red, Unsay color ani? green, Unsa man ni sa Bisaya? pula, Unsa man ning green sa Bisaya? red. Unsa man to? Okay, unsa ganitong color nga green? Lunhaw, Good. So ang diri ayam, ang buhaton ani, di ba? Ang ingon diri unsaon na pud nato ni pagplastar. Di ba parehaan ni na sa taas, naay gagmay, naay dagko, ban pud ani mo mga dagko. Okay? So mo na to tong gibuhat ay ganina yam. Atong iplastar pinaagi sa pagpundok sa gidak-on, di ba? Gagmay, pinakagagmay. Mura siya, naplastar na siya tanan. Oh, sige. So, ang giingon diri yam, asa daw, sa diri sa upat ka buok nga naglinya, asa ang pinakagamay ana nila? Ang pinakagamay. Oh, kana nga linya. So, mo nang naadri sa pinakaubos kay mo man ang color nga. Unsa nga color? Ang pinakagamay? Unsa? pula, Good. Sa diri nga linya, asa ang pinakadako? dara, Unsay color ana? green, Unsa man ang green? So, unsa kay nang green yam? lunhaw, Timani na ha, basta green, lunhaw. lunhaw, So, unsa kay ni ang pinaka? Ang pinaka? green, Si pinaka green, dili pinaka green. Ang pangut. dako, Good. Isbog. So, kani, ang color nga lunhaw ang pinakadako nga butang sa pundok. So, mo ni siya nga gibutang siya diri kay siya man ang pinakadako. So, gamay ug dako. So, tanawon na to, unsa man ni siya nga kuan? Unsa man ni? toothbrush, Toothbrush. So, mo ni siya no? Asa man ang taas diha? dara, Kato sa sa una, pinakauna nga drawing. Asa man ang pinakataas? Asa ang pinakagamay? Mubo di ay, mubo. Asa ang pinakamubo? Okay. sarap. Sige, ang siriyam. Come on. Hain man diha sa duha ang mubo. Tarunga. Asa man diha sa duha ang taas. So karon yam pangutanon ta ka kung asa diri ang gamit sa balay kanang sa pagkaon. Asa tanawa daw asa diha ang gamit sa pagkaon kay mukaon ka asa diha. Unsay tawagan na? Sige tudlo unsa niya panganli. Unsa ni? Bato, Tarunga kog tubag. batol, Pagtarong ba? baso, Baso. Sige pangita Asa man ang gamit nga kung mukaon ka kana? Unsa pa? dara, Unsa may tawagan na? spoon, Spoon. Unsa man na? Kutsara. Sige. Kutsara. Unsa pa? plato, Asa man ang plato dira? dara, Unsa pa jud? wala na, dara na pa, Unsa man na? tinidor, Tinidor. Si dire. Nanata dire. So, sample lang to no. Okay. Asa man, sige. Ang mga gamit. So, imo na tong gi-istorya ganina nga ang unsa ganini? tinidor, Kani
Plato. Kani? Kutsara. Kani? Baso. Baso. Unsa man na? Gamit sa kusina. Pag mukaon pug ka. So gamit na nimo. Unsa man na mga butang diri sa taas nga gamit sa eskwela? Sige. 12 seconds later. Asa man ang gamit sa eskwela dira? Unsa man na? Unsa panganli? Luller. Unsa ruler? Ruler. Lurol. Ruler. Luller. Ro. Lo. Ro. Ro. Ler. Ler. Ruler. Lurol. Walang iya. Sige, taro nga. Ro. Lo. Lo. Ro. Ler. Ler. Ruler. Lurel. Taro nga. Sa man na? Luller. Ro. Luller. Ro. Ikaw daw. Roller. Oh, ruler. Okay, sige. Unsa pa may mga gamit sa eskwelahan? Unsa pa may mga gamit sa eskwelahan, be? Unsa pa? Unsa pa inadra ah? Lapis. Lapis. Asang lapis? Unsa pa, Jod? Unsa pa daw? Unsa man na? Unsay tawagan na? Crayola. Unsa man na? Color ang nakabutang. Crayons. Okay. So, muna ang mga Kay. unsa man na? Unsa man ang color sa Bisaya, Yam? Ambot. Ha? Ambot. Bulok. Bulok. Oh. Ang color sa Bisaya, bulok.